asa mo ta mangitag kon karon dai mga prutas di ba nga atong karon kinagutom ko. Gutom na ko na may kalubinan. Ay, uday na ako'y kalabinan. Asa mo ta pag kalubinan? Wala ko ni mo giignan ay kimuon ta dadto. Ay, magiging kuyugan ka, tika. Asa di na ka dito kalubinan? Basta, tika. Ala mo na yung kalubinan. Oo, des. Amuan niya. Ala ko kay kalubinan ni dai. Asa ko dito pitay? Swimming pool diya. Ala mo na yung sige. Amuan na, swimming pool. Amuan na taon niya diya kung nagsalam ta Wala kayo mga mag-invite sa itong mga kasili. Sige dai. Asa mo din yung Kani. Usa gari ngala na dai. Kakawan na na mo. Kakao. Nagana po ninyo kakao. Nahirog, ikaw saan kakay? Para po da. Ako tisalo. Sige na ka, ako na nag-iyas. Dapat ita. Di jud ta makasabadan ni. Dili ka ako nga nag-iya lagi. Bantay bitaw na ha. Kat ako ha. Bantay gyud na gyud. Kat na. Kana. Ay. Hindi siya makaya sa'yo. Kaya ang guya. Ikaw lang di ba? Kasi di ko kabulong yung Kaya halagi ang guya lagi. Ikaw na juday. Juday, uy. Sige. Dili kita. Ikaw na lang di ba? Ikaw na lang di. Uy. Masa mo diha? Ha? Masa mo diha? Ay, nag-practice na miti kat-kat eh. Gipraktisan na mo ni kat-kat iba ni. Kung isa ba ni kung uyog pa ni, kung dali na ba ni maliki. Oh. Basta na may plano ko na akong kakawhan. Ay, wala may plano na tayo. Gagabay, makainati. Wala lang. Wala lang. Kat bangod mo sa akong kakawhan. Ay, ga-practice sa lagi Miki. Basin mahugno ni. Na, kaniya kan basin ka na yung gitibingan na kani. Dili nang. Aw, kay bantay lang. Gamay pa manggod ni nang. Gamay pa kay. Amo lang gi ko anang. Pisa na ba ni kat-kat na? Tala Miki. Sige na. Sige ha, balik na dire kay nanta magbiog. Ano to? Sige, hangas lagi ah. Ay hanga ka eh. Naingon kayo inyo ato. Ingon ka, musa po na siya. Takot-takot, dili mo dito inyo ah. Sabi ko inyo ato, pura-pura ako gatas dito. Yung wala mag-ako. Wala uto lang ka. Ako na dyan auto-auto ni mo ah. Oh, kay Ingon-ingon mo ko ka nga inyo ato niya. Tala ba? ay nana man jud mauto-uto jud ka. Ano mo puta karon? Tala imo. Asa na po sa swimming pool? Di ba na may swimming pool? Swimming pool. Tata. Ayaw kay basi mo kaduaan na ta magdagang-dagang. Wala na ay manguli na tayo kay. Kaya kaya Matay ba ayo Uy, ikaw mo ko dito rapa kunti ka man. Nga nana ka nga inyo ato ka. Isa na eh. Kadong protasa. Nya, sa pa din nana pa din. Aju ko katakot kay na nagyangat na kay ko ginatkat. Malipay lang kay ko. Wa pa ju ko kakuha bisik isa ka bisik gamay na kita kayo. Wa ju ko kakuha. Anay mo lako na tayo kay.